buntag ka natong tanan. Salamat kita sa Ginoo nga madasigon gyud ang matag usa ka nato nga yatang giusa ni ining kabuntagon no kay aron makapamati na sabta sa iyang mga pulong o makadaig na sabta niya. So sa dili din nato sugdan ni ana ari sa ta sa pagpamarog kanang nadra sa gawas palibog pamarog alang sa ato opening prayer nga pag-adadon sa ato. Kaya mga igsuon ko sa Ginoo atong ibutang ang atong kasing-kasing ug hunahuna ug atong isentro sa atong buhi nga Dios. Yes Lord. Yes Lord, labing kamahalan namo nga Ginoo. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pagkabuutan. Salamat Ginoo sa imong pagpangga, pag-atiman kanamo o Amahan. Dios ka nga magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tibuok kalibutan Amahan. Bisan pa ang among kinabuhi sa among pagkatao, ikaw ang Dios nga nagmugna niini. Ikaw ang Dios nga naghatag o gininhawa Amahan, gininhawa nga wala kinibayad Dios. Tungod Ginoo na sa imong pagkamaayo, tungod na Ginoo sa imong pagkagamhanan nga Dios o pagkabalaan nga Dios nga among gilakaran. Lord, kung aduna ka may nakita Amahan sa among kasing-kasing, sa among hunahuna, sa among tigbok pagkatao, sa pulong, sa hunahuna, sa sinultihan, among gipangayo Amahan nga na kanimo ang kapasayloan ni ining kabuntagon. Aron Amahan, imo kaming madunggan Ginoo. Aron Ginoo walay makaali diha sa imong idulungog Amahan. Aron ang among mga pagdaig, ang among mga pagsimba dili gini makawang Amahan, tungod kay ikaw ang Dios na himuot man. Lord, ikaw Dios magapanalangin Amahan, bisan pa sa mga matag-usa na mo Lord nga niya karon. Salamat o Dios nga imo sila diri gidala nga safety Ginoo. Tibuok simana imong gisangkapan sa tanan. Aron karong adlaw amo kang madaig, amo kang mapasidunggan, amo kang mapataas o Dios. Lord, i-bless Amahan. Bisan pa ang nagpaingon diri Ginoo, hatagi sila kasing-kasing Amahan na excited nga mautuba nga na kanimo, excited nga amo kang daigon, amo kang pasalamatan ni ining sayo sa kabuntagon Amahan. I-bless Ginoo gikan sa gagmiyang bata Ginoo hantod na usab sa pinakahamtong Amahan, babae lalaki, ikaw o Dios magapanalangin. Lord, nga mabati na mo Lord ang imong presensya nga naghatag ka namo og tumang kalipay, tumang katagbawan diha lamang mabati na mo o Dios diha sa imong presensya Amahan. Lord, ubani kami sa among pagpanimbahon karon gikan sa among pagsugod hantod sa paghuman. Ikaw ang Dios among gipangayo Amahan nga ikaw o Dios makig-uban kanamo. Ug bisan pa Ginoo sa mga viewers Amahan sa FB Live, ikaw o Dios magapanalangin usab sa ilang mga kinabuhi, sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya Amahan. Lord, nakig-uban sila kanamo karon alang sa pagdaig o pagsimbangan kanimo. Panalangin ni usab sila Ginoo nga mabati usab kanila Lord ang mga pinasahing pabor Ginoo ni ining adlaw, ni ining sayo sa kabuntagon o Dios. I-bless Amahan bisan pa ni ining mga kasilinganan namo Ginoo. Padayon ka mag-bless silang mga kinabuhi, padayon ka mag-sustain kanila Amahan, padayon ka maghatag og kusog maayong panglawas, provision, protection sa tanang panahon Amahan. Ug dalaygon ka Amahan sa walay katapusan, bisan pa Lord among giampo nga na kanimo o Dios, bisan pa ang pinakataas Ginoo nga nangulo sa among nasod, bisan asa nga mga leader sa tibok nasod, sa tibok kalibutan, ikaw o Dios magapanalangin Amahan, bisan hantod sa pinakaubos nga posisyon Ginoo, ikaw o Dios magapanalangin o Dios. Lord, giyahi sila Amahan sa pag-lead sa mga katawhan Amahan, aron ang mga katawhan o Dios dili maglisod Ginoo kung imo kaming gihatagan Lord og leader nga mahadlokon nga kanimo Amahan. Ug dalaygon ka nga Dios sa matanang mga kasimbahanan o Dios nga diin nagsimba karon Amahan, ikaw usab o Dios magapanalangin.
magaproteksyon ka, Amahan. Katong nagsimba sa espiritu o kamatuuran, Amahan. Ikaw, O Dios, magpasinati kanunay sa imong gahom, ang imong proteksyon, ang imong pagkamaayo kanunay nag-uban ka namo. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Pinaagi sa pangalan ni Jesus. Ang tanang anak sa Dios magaingong. Amen. Hallelujah. So pabilin ta sa pagpamarog mga igsuon ko sa Ginoo, ug sa dili pa aduna ako'y basahon nga pulong sa Ginoo mga igsuon. Naingon ang pulong sa Ginoo sa Salmo mga igsuon 24. Naingon diha nga kinsay makatungad sa bungtod sa Ginoo. Amen. Kinsay makasulod sa iyang balaang templo. Kinsa nga siya nga maayog binuhatan og putli og huna-huna. Siya nga wala magsimbag Dios og dili man mong pagbakak. Panalanginan siya sa Ginoo og ilhon siya nga dili sad-an sa Dios nga iyang manluluwas. Ingon niini ang katawhan nga mudangop sa Dios ug musimba sa Dios ni Jacob. Naingon sa city, ablihi ang mga ganghaan, buksi ang karaang pultahan, kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga kusgan o gamhanan, ang Ginoo nga madaugon sa panggubatan. Ablihi ang mga ganghaan ug buksi ang karaang mga pultahan, kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga labing gamhanan, siya nga madaugong hari. Amen. Hallelujah. So kinsa di ay makasulod sa bungtod mga igsuon sa iyang templo katong putlig binuhatan. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios sa matag-usa nato niining sayo sa kabuntagon og atong awitan ang atong buhi nga Dios. Naingon diha nga ayaw pagluya-luya. Amen. Ang minsay sa awit ingon diha nga ayaw pagluya-luya. So sa kanta pa lang nagsugilon siya nga dili ta ngayang magluya-luya. So mga igsuon, atong dasigon ang atong tibuok pagkatao o kanang atong kusog o atong lamanuhon ang matag-usa nato o ingna ang imong katupad nga ayaw pagluya-luya. Amen. Hallelujah. Ayaw pagluya-luya kay sa pagdaig kaniya. Kay kun magluya-luya maalkansi ka kundo na may problema. Ayaw huna-huna pulis sa pagdaig sa presensya niya, ipataas ang kamot sa pagdaig kaniya. Lingi sa wala, lingi sa tuo, pahiyomi ang katupad mo. Ayaw pagluya-luya sa pagdaig kaniya. Kay kon magluya-luya maalkansi ka kung doon na may problema. Ayaw huna-huna igsoon pulis sa pagdaig sa presensya niya, ipataas ang mga kamot sa pagdaig kaniya. Lingi sa wala, lingi sa tuo, pakantaha ang katupad mo. Ipataas ang mga kamot, sa pagdaig kaniya. Lingi sa wala, lingi sa tuo, pahiyomi pakantaha ang katupad mo. Yes, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord, salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo, Amahan.
mga igsuon ko sa Ginoo, atong ipaubos ang atong kasing-kasing o huna-huna mga igsuon. Na sinati man ang kaluyahon, kabugaton, kasakitan, mga problema nga makaingon ta nga daw di na nato kaya. Ato nang i-surrender nga na sa Ginoo mga igsuon. Kinaa ang Dios mga igsuon matud pa sa iyang pulong nga ning dungaw siya kanato ug nagtan-aw siya kung kinsa to na magtinud-anon nga nagsimbang ngadto sa atong amahan. Yes Lord, among awiton ang imong pagkagamahanan ang mahal. Ako nagapangita mo sa katagbawan sa presensya mo. Ikaw ang gipangandoy ko sa kinatibukan sa kasing-kasing ko. Hawiton ko ang gamhan ng ngalan mo, magkasimba ako diha sa trono mo. Daigon ko ang buhing ngalan mo sa Espiritu Santo o kamatuora. Yes Lord, come on church. Ako nagkapangita ko sa katagbawan sa presensya mo. Ikaw ang gipangandoy ko sa kinatibukan sa kasing-kasing ko. Hawiton ko ang buwan ng ngalan mo, magkasimba ako diha sa trono mo. Daigon ko ang buhing ngalan mo sa Espiritu Santo o kamatuora. Awiton ko ang gamhan ng ngalan mo, magkasimba ako diha sa trono mo. Daigon ko ang buhing ngalan mo sa Espiritu Santo o kamatuora. Yes Lord. Yes Lord. Salamat kay Ginoo sa imong mga awit amahan nga among giawitan ka tungod sa imong pagkagamhanan, tungod sa imong pagka Dios nga walay sama amahan. Yes Lord. Sige, atong gyapong awitan ang buhi nga Dios mga igsuon ko sa Ginoo. Amen. So, atong gamiton ang tibuok na tong kusog, huna-huna, tibuok na tong lawas sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Kung mahimo, ato siyang daigon pinaagi sa atong mga sayaw. Daigon na to siya pinaagi sa atong bakusog nga awit. Amen. Amen. So, atong isyagit ang atong tingog ngadto lamang sa atong buhi nga Dios. Atong ipakpak ang atong mga kamot. Amen. Ania kami o Dios, magadayon kini mamahal. Ako
kinabuhi ko. Ani ako magaday kanimo. Ani ako magasipag kanimo. Kay ganghanan ka o palaan ka o takos nga alagaran ka. Pagkadago sa gugma mo, O Diyos, iantos mo ang pagpasan sa cross. Pagkatahong sa plano mo, O Diyos, nagipakamatyan mo sa cross sa Kalbaryo para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Pagkadago sa gugma mo, O Diyos. Pagkatahong sa gugma mo, O Diyos, nagipakamatyan mo sa cross sa Kalbaryo para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Ang kasing-kasing ko nagkabuno-buno. Kasing ko nagkabuto-buto sa tumangkalipan sa pagkaikanimo. Ang kasing-kasing ko nagkabuto-buto sa tumangkalipan sa pagkaikanimo. Pagkaanendo magkikit kiay kama atras wabatik juday. Pagkaanendot sa bagay sa kanunay, kay sa presensya mo adunay kalipay. Ang kasing-kasing ko nagabuto-buto sa tumangkalipan sa pagkaikanimo. Ang kasing-kasing ko nagabuto-buto sa tumangkalipan sa pagkaikanimo. Pagkaanendo bukikit jutay mo atras mo batik jutay. Pagkaanendot sa bagay sa kanunay, kay sa presensya mo adunay kalipay. Pagkaanendot bukay kiyay yung kamay mo atras mo batik jutay. Pagkaanendot sa bagay sa kanunay, kay sa presensya mo adunay kalipay. Kay sa presensya mo adunay kalipay. Kay sa presensya mo adunay kalipay. Yes, Lord. Yes, Ginoo. Salamat, Amahan. Ang
imong pulong, Ginoo, maoy among kinabuhi, o Dios. Ang imong pulong maoy naghatag ka na mong katagbawan, Amahan. Ang imong pulong maoy suga sa among agianan, Lord. Ang imong pulong maoy buhing giya sa among mga kinabuhi, samtang naapa may niining naong sa kalibutan, Amahan. Salamat kay o Diyos. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matagusan ang modangop kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkaanindot nga tagamtamon. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bubuhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matagusang modangop kanimo. Sa kapahan, walay katapusan, pagkagamtamon. Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bubuhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos, ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Puna kami, o Diyos. Hallelujah.
kanimo lamang kami mo simba, O Diyos. Kanimo lamang kami mga laban, Amahan. Yes, hallelujah. Salamat o Diyos nga kami nakadaig, nakasimba nga na kanimo, Amahan. Lord, dalay good ka nga Diyos nga among gilanggaran, Amahan. Ikaw o Diyos among gipasalamatan, gipasidunggan. Ikaw ang Diyos angayan nga mudawat ni ining tanan. Takos ka o angayan nga mudawat sa mga pagdaig, mga pagsimba, pagpasalamat kanimo lang sa pangalan na Jesus, ang tanang anak sa Diyos magaingong. Amen. Na-bless ba ang tanan sa mga awit nga makalangit? Amen. Salamat kita sa Ginoo nga malipayon gid ang matag usa ka nato nga na ni kanta gid noon sa dili din nato dugayon nga ari sa ta sa muhatag og kadaugan sa iyang kinabuhi
sa diyang nangalagad siya kung giunsa siya giatiman sa ato nga buhi nga Dios, no? So adi mahatag day kadaugan ining kabuntagon kay day ako day igsuon also ato day igsuon natong tanan si Kuya Niki atong pagpakatong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. May buntag na itong tanan, no? Ako din kadaugan sa akong kinabuhi is katong na-admit ko sa una nga kalibanga ako kay murag kuyaw-kuyaw ko ato kay nanggahi naman to kong lawas ato kay ay kwan kalibang ra to yun mo to paglibang ako kaduwa naman to pagsaka ako balay kay maglain magong lawas mo to pag higda ako kalit magkanggahi akong TL diyan mutong bikugan ako ato din pag totoo dira to kay abot naman diri sa kuan diri paa tanang hapit ng tanang lawas na ko nanggahi ato din dito po is mambibi na to yatong gi aplas-aplasan moto di naman gid matabang motong gi moto idala ko sa ospital din isod pagigisanan to pag sakay skuan sakyanan na to kay higda niya pag muliog ko gamay kay magahi man ang lawas abot ng dris liog kaya din so pag abot to ospital kuan na to naglagom ng guru ko ato to pag na taura nagdisros murag na arang-arang na to kung lawas ato gi motong gi pait mo kisanan kay gi katitir po ko ato sakit kayo diyan permayo yung Ginoo kay iya kong giluwas ako din akong pasalamat sa Ginoo nga iya jud kong giluwas o tagaan sa ko daghang kusog o laing kinabuhi. Salamat kay sa Ginoo nga maayo kay atong buhi nga Dios nga sako ding son nga giayo ra gid siya nga wala mo imposible sa Ginoo nga di gid niya pasagdan iyang mga katawahan sa unsa mga trials nga bus lang kinabuhi ug mga sakit, no? So dako kay natong pasalamat kadto kaniya. So ato ding isunod ang halad awit o special number sa mga kabatan-unan. Atong pakpakan natong buhi nga Dios sa kinabuhi sa kabatan. Palihog day kong ari sa mga batanon ra sa gawas. Oh. Feeling youth, baka itong feeling youth. Feeling cute. So niya demik ninyo sa inyong atubangan para among awitan ng atong buhi nga Dios. Naguluhan kini og imo ang himaya. Ipataas ang kamot sa
nindot nga nihalad kay silang kinabuhat sa ilang kinabuhi para sa atong nga buhi nga Dios. So dili din nato langay-langay na ato ginang sugdan, ato gyud andamon atong hunahuna ug kasing-kasing aron pupamati sa pulong sa atong nga buhi nga Dios nga pagadaon sa iyang alagad nga si Pastor Gideon. Atong pakpakan atong nga buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. Mayong nga buntag sa matag usa inay mong tapad maayo ang Dios sa imong kinabuhi. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato higayon og panahon nga magkadungog nata sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios nga atong hisgutan mabasa diha sa unang Pedro kapitulo 22 hangtod sa 25. Unang Pedro kapitulo 22 o 25. Nana, unang Pedro kapitulo 1, kapitulo 2 nyo hang na kuan. Kapitulo 1. Kay wala ka sunod ako ang cellphone. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 22. Hangtod sa 25. Atong basahon. Karon nga nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may matinud-ano ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo. Paghigugmaay kamo sa kinasing-kasing kayod. Kay kamo na tao, pag-usab, dili sa tawhanong paagi, kundili pinaagi sa buhi o walay katapusan nga pulong sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan ang tanang mga tao sama sa sagbot o ang tanan nilang katahom sama sa bulak ni ini. Ang sagbot mamatay og malarag, ang bulak ni ini. Apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Magambot ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang pag-uban kanamo, sa imuhang pagproteksyon, pagpanalipod, pagpanalangin kanamo. Amo kang gipasalamatan nga imo na usab kaming gidasig sa pagpaminaw karon sa imong mga pulong, sa pagpamati sa imong mga mensahe nga moy pagkaon sa among kalag aron kami mutubo, muuswag diha sa among pag-alagad kanimo. Amo kang gipasalamatan nga magpanalangin na usab ka sa among kinabuhi sa mga pulong nga amo karong madunggan. Og himua o Dios ang among kasing-kasing nga matinuohon, madinawaton, din wala gayoy makadisturbo, wala gayoy makaulang sa mga panalangin nga imong gaandam kanamo. Among gideklarar o Dios ang imong panalangin sa ngalan ni Hesus. Amen. Og amen. Ang atorong hisgutan kining pulong pagkatao o kining pagtubo diha sa atong pagkatao sa plano sa Dios. Ingon dinhi sa bersikulo 23, kay kamo na tao pag-usab. Ang tanan may ingon na tao pag-usab. Atong hisgutan kining pulong na tao pag-usab, dili ni sa pisikal nga bahin. Kay mao ni gipangutana ni Nicodemo sa libro sa Juan kapitulo 3. Sa kapitulo 3. Ingon si Jesus sa kapitulo 3 sa Juan. Kung imuhang tan-awon mga kaigsonan ang kapitulo 3 sa Juan. Bersikulo 3 sugod hangtod sa 5. O niya ang tubag ani si Nicodemo. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kon siya mataw pag-usab. 4 unsaon man pagpakataw pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na, makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyahang inahan aron magpakataw pag-usab? Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon mataw siya pinaagi sa tubig o sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, o ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw kahibulong nga ako nag-ingon nga kanimo nga kinahanglang magpakatawo kamo pag-usab.
Ang hangin muhuros bisan asa kini buot mo padulong. Madungog mo ang paghuguros nini apan wala ka mo mahibalo diin kinigikan og asa kini padulong. Sama usab ni ini ang tanan nga namataw pinaagi sa espiritu. So diha giklaro nga dunay duha ka klase sa pulong pagpakatao, dunay duha ka kahimtang. Kanang pulong pagpakatao pag-usab ba, dunay duha ka mensahe nga gikinahanglan natong masabtan. Magpakatao diha sa tubig, magpakatao diha sa espiritu. Kung imo na siyang tan-awon mga kaigsuonan, ang espiritu pulong sa Dios. Ang tubig naghisgot usab sa pulong sa Dios. Lamang ang pulong sa Dios duna dihay mga sugo. Kung moingon tang nataw ta sa pulong sa Dios, mga igsuon ko sa Ginoo, kung wala na to sunda ang pulong sa Dios, wala ta mataw pag-usab. Hinumdumi ha, kinahanglan mataw ta pag-usab. Nganong kinahanglan mataw ta pag-usab? Si Jesus maingon, walay makasulod sa gingharian sa Dios. Ang tanan maingong gingharian sa Dios. Walay makasulod sa gingharian sa Dios kung dili siya mataw pag-usab. Kinahanglan ang tao mataw pag-usab pinaagi sa tubig. Ikaduha, kinahanglan mataw pag-usab pinaagi sa Espiritu Santo. Unya, niingon dito si Pedro nga nataw kamo dili sa tawhanong paagi, kun dili sa matag sa pulong sa Dios. Balikan nato ang unang Pedro. Okay, unang Pedro kapitulo 1 versikulo 23. Kay kamo na tao pag-usab dili sa tawhanong paagi, kun dili pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. Kanus aman mahitabo nga mabati nato, masinatian nato kining pagpakatao pag-usab diha sa walay katapusang pulong sa Dios. Kun ang mga pulong sa Dios atong gikinabuhi. Naunsaon man aron maikinabuhi nato ang pulong sa Dios. Dunay sit up nga ako ang gigama, gadrawing ko kaganina mga kaigsonan para atong masabtan. Aron masabtan gyud nato mga kaigsonan, importante gyud makasabot ta. Kay nataw ta, kinahanglan mataw ta sa walay katapusang pulong sa Dios. Amen ba? Amen. Sa dihang mataw ta sa walay katapusang pulong sa Dios, gipakita ni Jesus nga naanatay yawi, naanatay kadungod, naatay authority, makasulod na ta sa gingharian sa Dios. So kini akong gidrawing mga kaigsonan, nagdrawing ko hagdan. Anya naapo koy gidrawing diring lingin. Pero actually, mga igsoon, pareho ra na silang mensahe. Kaning hagdan o kining lingin. Now, asa to nga kuan katong pintilpin. Diri ta nag-start. Ani ta diri nag-start. Kumbaga, diri ta nagsugod. Okay ra na. Dining dapita, matud pas Biblia, patay ta. Patay ta sa una, sawa patas Ginoo. Patay ta tungod sa sala. Apan kinahanglan tang mataw pag-usab. Ang hinumdumiha, kani siya mauni siya'y circle sa kinabuhi. Gatuyok-tuyok ra magyud na atong kinabuhi. Ang ato ang kinabuhi, natawo ta diri sa kalibutan, for example sa physical. Gikan ta diri sa ato sang hisgutan ang physical. Natawo ta, nahimugso ta. Sa dihang nahimugso ta, gitawag ni diri og masuso kanang pagkatao. Kanang pulong pagkatao or pagtao raman. Pagkatao ni siya, kulangag ki. Gitawag ni diri siya og sa laing nga pinulungan, masuso. Ang tanan mo ingong masuso. Sunod sa pagkamasuso, dili gyud na mo diretso sa pagkatiguang. Musunod gyud na sa pagkabata. Kakita man ta kinabuhi sa bata, no? So, dili po na siya gikan sa pagkamasuso or pagkatao, dili gyud na siya mo diretso sa pagkabatanon. Nga samtang karong simnahona gikugos-kugos pa nimo pagkasunod semana nahimo ng batanon. Moagi gyud na sa pagkabata. Tama ba? Sa physical nga bahin. Mao ni ang ato ang kinabuhi. Nahimugso ta, dayong nabata ta,
Moagitas pagkabatanon, dayong mahimot ang ginikanan. Tama ba? Dahil pagkahuman sa kaginikanan, magpaabot ta kanos amahuman ang atong edad. Matay na sa tadiri. Matao na putong tao nga matud pas Biblia, dala ang sala. Tama ba? Patay gyapon ang kanang bata nga natao kung imong lantawon, inigkamat ngo na niyag buot, kinahanglan gyud siyang matao diha sa Ginoo. Sa espirituhan nga bahin, hinumdumi ang atong lawas, doon na say tulo ka bahin. Espiritu, kalag, lawas. Kining lawas mao ni kanunay ni atong giatiman. Kanunay itong giliguan, pakanon, ilisan. Mao ning lawas. How about kining kalag? Now hinumdumi, si Jesus naghisulti sa Mateo 4:4 nga dili mabuhi ang tao sa panlamang, kundili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. And take note, ang pulong sa Dios maunay yawi aron ikaw mataw sa plano sa Dios. Hinumdumi ha, dapat kining atong kalag mataw ni pag-usab. Kining atong kalag o kining espiritu, kay kining kalag o espiritu pareho na silang espiritu. Dili gyud na siya kanang makita, pero mabati na to siya. Sama sa hangin nga di ta kakita, pero makabalutan nga nay hangin. Tama ba? Sod og kwarto, pagdugkat og suga, unya ang suga nga nim na paong, muang na gyud ka nga ari diri kay way hangin. Ayaw is gawas ang suga kay nay hangin kay mapaong gyud na. So, kining lawas ato namang nasabtan nga kining atong lawas mubilin gyud sa kalibutan. Unya kining kalag og espiritu kining kalag nato mga kaigsunan mubalik gyud na sa Dios, muatubang gyud na sa Dios. Nya hinumdumi ingon si Jesus, kini siya dili ni siya makasulod og langit kung dili siya matao sa tubig og sa espiritu. Now hinumdumi ka ng tubig og espiritu, kung imong tun-an na pareho na silang pulong sa Dios. Kanang pulong sa Dios naa diha ang sugo. Unsa may sugo? Una sa tanan, tuuhi dawata si Jesus. Unya unsay sugo ni Jesus? Unsay sugo? Ingon siya, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Himua ang tanang tao nga akong mga tinun-an. Sa unsang pangagi? Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan. Ipasabot bunyagi bautismo he. Kinsa may wa pay bautismo? No? Ang uban human na, napay duha. Kisa pay wala pa. Na sila papa na nabautismohan na nila si papa. Nataho na tapag-usab. Muna niingon siya nga sa walay katapusang pulong sa Dios, kay di man tama tao pag-usab sa pulong sa Dios kung igo ra natong paminaon. Igo ra natong kanabitang pamation. Unsa gani ang pulong sa Dios? Unsay makit-an nato sa pulong sa Dios? Diha sa pulong sa Dios naa diha ang sugo. Amen ba? Unang sugo nga gipakita ni Jesus kanang yawi sa pag-abli sa tanang sugo, bautismo. Okay, sa Mateo 3, kung imong tan-awon mga kaigsonan, okay, paminaw lang, tan-awan lang ninyo mga kaigsonan para inyo yung mabasa bitaw. Mateo 3, Mateo kapitulo 3, sugod 16, sige kuno, kamo kuno'y basa. Okay, atras kuno. Katong magsugod ka og gibunyagan si Jesus. 13. Oh, kana 13. Sige. Niadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag ka Juan. Dili unta mabunyag kaniya si Juan nga miingon, ako ang angay imong bunyagan, apan nganong ako naman manunuan magbunyag kaniya. Ako kanit pagpahawag siya ni Jesus. Pasagdi lang nga mahitabo kini kay kini paagi ang makahuman kita sa tanan nga nagsugo sa Dios. Okay. Okay. Kung imo nang lantawon ang kanang Galilea, kung imo nang lantawon ang Galilea, diara na diri sa mapa. Unya Jordan na dira ning naana say connection sa suba. Niya moagi pa na siya og Samarianhon. Unya di adiri ang Jordan.
Unya kung imong lantawon, si Jesus gikan sa Galilea, miadto ra siya sa Jordan kay tua si Juan na munyag. Kabalo ba mo nga kining lugar nga diin na munyag si Juan, ang distansya gikan dinhi, gikan sa Galilea paingon dinhi sa Jordan, lakaw na ni Jesus og 3 ka adlaw og 3 ka gabi. Ang distansya. Kung mulakaw tag mga uska oras, dili pila naman na ka kilometro siguro. Ang malabuyok og gikan diri. Nakasuway mo lakaw sa una gikan diri pa og malabuyok. 3 ka oras. So kanang 3 ka oras unya pila ka oras ang usa ka adlaw? 12. Plus sa usa ka gabi. Naagyo siguro'y pahuway si Jesus anang panahon na. Kay anang panahon na, sa ilang panahon, ang dato nila katong naay kalisa, katong naay kabayo. Pag wala kay kabayo kalisa, pobre ka. Nya hinumdumi si Jesus, natawo sa pamilyang dili dato. Pobre si Jose, nga usa ka panday. Unya si Jesus milakaw, kanang mimpanaw ang gigamit diha, mimpanaw gikan sa Galilea hangtod sa Jordan. Unsay rason? Para magpabunyag. Unya ingon dito, si Juan nga namunyag, sa dihang nakakita siya ni Jesus, kaila ang espiritu ni Juan nga ang nagpaingon niya Ginoo nga mangluluwas. Kaila siya, kay usa sa kapropeta. Ang usa ka propeta makaila siya sa Dios. Makaila siya sa espiritu sa usa ka tawo. Now, ang nahitabo mga kaigsunan, si Juan nga nakamatikod, nga Ginoo man ingon siya nga dili ako mubunyag nimo. Nganong ako may mubunyag nimo, dapat ako may imong bunyagan. Unsa may gitubag ni Jesus? Sagdi lang wan. Di ba atong nabasa? Sagdi lang wan. Kinahanglan hitabo kini. Kay pinaagi ni ining bautismo wan, matuman na nato ang tanang sugo sa Dios. Nasabtan? Mao na nga daghang kayo mga tao nga igo rang mutuog dunay Ginoo pero di katuman sa sugo ni Kristo. Nganuman bisan gani sa bautismo wa gani makasabot. Tama ba? So, mo na nga diha sa pulong kinahanglan mo sunod ta. Kinahanglan mo buhat ta. Mao na nga si Jesus una siyang mihatag og panag-ingnan. O sa man ang panag-ingnan sa in English? Muna sa example, sumbanan, pattern. Di ba no? Natay mga estudyante. Siya ang naghatag og pattern. Siya mismo ang nagpabautismo. Aron ang tanang mga sumusunod, ang mga tinun-an ni Jesus, musunod sa pagbuhat sa pagpabautismo. Munang nagpabautismo tayo, amen, natong pagpakan ng Diyos, no? Anya, katong wala pa yung bautismo, magsita. Na may swimming pool si tatay, blast, diha. Ya, okay, magiging sa siya. Diha, maganita na bautismo, nagpabautismo, no? Katong dito pa mi sa syudad. So, kining atong lawas, nga naadiha ang kalag, ug ang atong espiritu, hinumdumi ni. Timan-an yun na to, nga kining atong lawas, di yun na malangit. Ilisan man na og lawas nga langit nun. Kay kining atong lawas, subject man yun is kamatayon. Paingon ba yun as abog? Tama ba? Kining atong lawas, ingon si Pablo, kining gamay natong payag, nga gipuy-an sa atong espiritu kalag, mutunas ni. Kasabot ba ta kung sa'y mutunas? Mahilis yun na siya. Mubalik na sa siyuta, pero kining espiritu kalag, suluban naglangit ng lawas. Pero hinumdumi, si Jesus dunay warning. Dili mo makasulod sa gingarian sa langit kung dili mo mataw pag-usab. Mataw sa tubig, mataw sa Espiritu Santo. Hinumdumi, kanang duha ka word diha, pulong sa Dios ang gisgutan. Amen ba? Now, kinahanglan ang tao, mataw siya. Kinahanglan kaduha ta matao. Kitang mga muadtog langit. Nataw ta sa sabakan sa atong inahan. Ikaduha, dapat mataw ta sa tubig ug sa espiritu. Nga gipakita ni Jesus des Biblia, mao ang pulong sa Dios.
Kinahanglan atong sundon ang pulong sa Dios, dili lang kay igong paminawon, dili lang kay igo rang basahon, dili lang kay igo rang natong katunan, kundi dili ato yung ikinabuhi. Ang tanan moingon atong ikinabuhi. Now atong hinumduman, dili nato maikinabuhi, dili ta katuman sa sugo sa Dios kung kita mismo dili mo tuman sa pagpabautismo. Amen ba? Diklaro kayo, no? Inay mong tapad siya rugwa lubog yapon. Kaklaro ana. Mauna nga, ako, nagpabautismo, gyud ko. 12 anyos ko na bautismohan. So kada ato, wa nagyud ko magpabautismo. Kaya unsay giingon sa Biblia, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Pero ang uban, kapila na mabautismo. Kaya nga naman, doon naman po yung mga simbahan nga dili nila himoong membro kung dili nila mabautismohan. Mauna nga, ilasad na. So kadihang na nagpakatao ta, natao ta diha sa plano sa Dios. Kana bitang kung makakita tag bata nga natao, kanang kumbaga diring dapita masuso pa ta, diring dapita. Unsa may atong gikinahanglan? Gatas. Sa espirituhanon nga pagkaon, kay hisgutan lang usa nato ng pagkaon. Di lang nato hisgutan ni sinina. Kaya mag-hisgot tag sinina, di man gyud na musulob og short dito. Diaper pa. Kaya mulusot ra nang kuan ning kanang masuso sulutan ni mog short, mulusot. Mulusot ra na kay gamay man kayo diaper. Now, kana lang usang pagkaon atong hisgutan. Unsa may gikinahanglan nga pagkaon sa bata nga masuso? Kumbaga, ang ilahang kabalo ba mo kasagaran nga sulti sa kanang kana bitang reaction sa masuso? Sige ra gyud na siyang wa. Di ba? Wa. Wa pa say mahimo ba? Kinahanglan pa siya og alalay. Kinahanglan pa siyang atimanon. Kinahanglan pa siyang atimanon gyud para mahimo siyang bata. Ang problema, dire nagidadag 10 anyos, 20 anyos, masuso pagyapon. Now, hinumdumi ha, sa ato ang physical, lawas, ang muatiman gyud ani mga kaigsonan, ginikanan. Sa espiritu o kalag, siyempre ang muatiman, ang mga pangulo, ang mga magtutudlo. Pero ang nakanindot nato dinhi sa dihang nataw ta pag-usab, tiguang na ta. Kaya di man ta mataw pag-usab kung di pa ta kasabot. Mao na bitaw nga kinsa man ang kana bitaw angayan nga magpakataw pag-usab diha kang Kristo. Una sa tanan, katong nataw nga kaantigo nang maghinulsol. Buti pasabot, tiguang na si Jesus gani. Nagpabautismo siya, pilay na iyang edad. 30. Kay tuluman siya katuig. Nagministry sa kalibutan. After 3 years, si Jesus namatay sa cross. Nabautismuhan si Jesus, 30. Nganong kinahanglan siyang bautismuhan? Una sa tanan, kay nagsugod na siya pagtikang sa sugo sa Dios. Kung ikaw ug ako mo desisyon na ta nga Lord, mustuman ako sa imong sugo. Lord, wa na ko'y laing gitinguha ang pagtuman sa imong sugo. Kay ngano man, daghan kay mahitabo kung ang sugo sa Dios mo'y matuman. Daghan kay mahitabo kung ang pamaagi sa Dios mo'y matuman. Una, mabago ang atong kasing-kasing. Hello. Mabago atong una-una. Ang atong kasing-kasing ug atong una-una, ready na sa panalangin sa Dios. Amen ba? Amoy atong gitinguha, di ba? Speaking about blessing, mao magyunay kanunay natong damguhon. Ang uban na daman-daman na lang. Puro ra gyud panalangin. Now, speaking about blessing, daghang kayong mga pwede manggong maiguan ng pulong blessing. Spiritual blessing, material blessing, physical blessing, emotional blessing, nga kaniadto dili ta ka handle, dili ta ka control sa atong emosyon. Kung masuko, murag kanang maglagot, murag below the belt kanang murag hapit na mo buto. Para ana ba humanon dayon.
Murag mga anak yan. Hapit na lang kamrason. Pero sa diha nga napanalanginan ta sa emotional nga blessing, ang atong emosyon nga bahin na control na sa Word of God, mga kaigsunan ko sa Ginoo, sa panahon nga naa kay pagsulay diha sa imuhang emosyon, naa kay mga pagdaig. Ngano man, i-relax man nimo sa Ginoo. Na naman kay mga pamagi. Okay, nataon na ta. Nagpabotismo na ta dire. Nahimugso na ta. Ang nakanindot kay ang dunay responsibilidad, kabalo ba mo sa pagkatao nato diha sa Ginoo, kay dako naman ta, kasabot naman ta. Kabalo gyud ta nga gikan sa atong pagkatao diha kang Kristo, ang atong responsibilidad. Kinsay responsibilidad sa atong kaugalingon? Kita ra. Kay dako naman ta. Pero ang buot ipasabot sa pagkatao o pagkamasuso, ang gikinahanglan nato kabalo mo unsa, wa gilain pulong sa Dios. Kaya ang gikinahanglan bitaw sa masuso, di ba gatas? Hello. Amen ba? Napa mo? Amen. Gatas, kung imo nang pagkan og lugaw, kanang maupay pagkatao, mutuk-an na oy. Labi na kung imo nang pagkan og puto. Oh, blanghoy. Mulagom na. Imbes ang balanghoy mo lagong, masusung mo lagong, mutukan na oy. Tuk na bantayanan gani kana magpatutoy mo sa gatas. Matukan pa magina sila. Mao na nga sa physical dunay step by step nga pagpakaon. Amen ba? Sa spiritual dunay step by step nga gikinahanglan nga atong masabtan sa pulong sa Dios. Now, ito hinumdumi, sa atong espirituhanong bahin, sa kalag nga atong bahin sa atong lawas, ang atong gikinahanglan nga pagkaon, pulong sa Dios. Amen ba? Now, diris pagkatao nato, una sa tanan mga kaigsunan ang gikinahanglan nga pulong ang pag-ila nato sa Dios. Kinahanglan makailata. Sa ato ang pagkatao di kang Kristo, kinahanglan nakailata ni Jesus. Kinsa man si Jesus para nimo? Diba kinsa man si Jesus? Daghan kaayo ang daghang kaysa pangsyon no, sa atong kinabuhi. Provider. Doktor. Siya ang pinakadabis nga doktor. O niya si Jesus, siya ang tanan alang nato kumbaga. Walay makaadto sa amahan kung dili mo agi niya. So kinahanglan makailata. Who is Jesus? Kinsa ba si Jesus? Sa panahon nga aduna kay kaluyahon, kabugaton, kinsa may imong sampiton? Dapat si Jesus. Sa panahon nga aduna kay mga pagsulay, kinsa may imuhang humahuna-hunaan? Si Jesus nga naman. Duna say mga tanyag kay sa panahon nga dunay mga pagsulay, mabugatan ta. Di ba kung naakay mga pagsulay, grabe na kabugaton. Labi na kung ang mga pagsulay na aras pamilya. Grabe na kabugat, mura ka nagmalipong. Nya mangita ng kag-white flower. Na ngita aplas. Pero ang tinuod no, bisag ngita kag-white flower, mura kag mahuwasan, pero iniglantaw na po nimo na arman ang pagsulay. Mura ba malipong? Mapuno na lang ng imong ilong white flower. Oh, di ka batig halang. Unya, pahiran na po nimo malang nagsawa. Yung palayo din ka sa mga pagsulay. Bisag mo palayo ka, kabalo mo di ka makalingkawas. Ano man, ang usa ka solusyon aron makalingkawas ta sa mga pagsulay si Jesus. Muna sa Mateo 11:28, dool kamo kanako kamo gikapubuyan. Unya, ang problema, isa ra pud mo dool ang tao kung naay pagsulay. Nganong dili na lang yun unhan ang pagsulay para wa nay pagsulay. Amen ba? Para ligo na tadaan, mao bitaw ng sa matag simana. Tanawa ha, sa matag simana ang Dios nagkahin og adlaw para masimba nato siya, para maduol nato siya. Now hinumdumi, wala ibutang sa Dios ang adlaw para sa Dios sa katapusang adlaw sa simana. Ngano man? Kay gusto sa Ginoo, before ta mo atubang sa mga pagsulay, dapat ligo na ta. Mao bitaw nang sa kalendar,
ang unang adlaw gyud dili gyud na para sa tao, para gyud na sa Dios. Kay para inig Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, lig-on na ta. Amen? Manang adlawng Domingo dili gyud nato nakalimtan. Duulon gyud nato ang Dios. Nya sa atong pagduol sa Ginoo, angay gyud nato ng exercise. Sa dihang mo duol ta sa presensya sa Dios, ikli nato ng mga langyaw nga huna-huna. Moingon gaytang langyaw nga huna-huna, kanang suroy-suroy nga huna-huna. Huna-huna dayon tag labi na kung init-init na. Asa ba mahuna-hunaan? Labhanan, kayason. Di ba? Daghang may hawad na. Muulan na po niya ni, di ba? Daghang kita mo na nga inigduol sa Ginoo. Nganong kinahanglan natong masulo nato ang kana bitaw itugyan nato ang tanang huna-huna ngadto sa Dios kay dili tanang panahon gipangayo sa Dios. Sa usa ka adlaw, sa usa ka semana, usa ra ka adlaw para sa Ginoo niya di pag na hingpit nga usa ka adlaw. Duha ra ka oras gani atong gigahin. Unya duha ra gyud ka oras, grabe no, duha ka oras pa gyud ang ato ang pero may na lang gyud suwa. Na, amen. Ya, sa panahon nga ihatag nato ang duulo nato ang Ginoo sa kuaning duulo nato ang Ginoo sa duha ka oras. Inig-anak nato silang na. Gunahon nas bularon. No, ako ang asawa siya nga kuha atong imuhang kuan dito kay ato tong lubuon kay atong ipagaling. May na lang na atay magkaon. Bugas-bugas. Labi na kay bisita ugma. So inana na siya. So dapat diri ta mga kaigsuonan hinumdumiha gikan sa pagkatao, pagkabata, pagkabatanon, pagkaginikanan, wa tay laing gikinahanglan espiritual ang pulong sa Dios. Diha sa pulong sa Dios dapat makaton ta. No, hinumdumi dili na responsibilidad ni pastor kung wa kay nakatunan. Akanang dili na tulubagon ni pastor kung wa kay nakatunan. Kay nganuman bisan og unsaon kagwali unya ang imong una katagdaan. Wa kay panahon sa pagpaminaw ba? Kana bitong estudyante physical present but mentally or sana absent. Mentally absent. Inig exam, okay. Class, get 1/2 sheet of paper. Ana dahil zero diretso. Ano man? Wa may nakatunan. Dili gusto ang Dios nga dili ta kakaton sa pagpangalagad sa Dios. Kabalo ba mo ang tao nga dili kakaton magpabili na lang masuso? Ang tao nga di kakaton magpabili na lang masuso. Nya kabantay mo ang tao nga masuso sa pagpangalagad wa gyud na. Wa sis ikaw ampo. Wa pag yun. Wa pag yun nakatunan. Dili maayo mga kaigsuonan nga mag 10 years no, 1 year naman ta no ato pagpakan ang Dios no. Pero ang uban nato diri wala pa pila ka bulan. Kipak yun kay pero dili pon maayo nga kanang dili nato maning kamutan nga mag 2 years na ta, 5 years masuso pagyapon, no? Now, ang kinaiya sa masuso, wa gilain ang gikinahanglan pulong sa Dios. Kay pagkahuman bata. Unsa may makita natos bata? Sugo nagkamang-kamang. Unya maibog na siya. Og asa tong iyahang murag talagsa kay iniyang makit-an, iya day nang duulon like sa ni Gio, hapak-hampak dayon sa dire. Ewa? Maibog dayon na. Now, mailhan nato nga ang ato ang level sa tong kalag espiritual des pagpangalagad sa Dios na natas pagkabata kay maibog na tas kanta. Amen ba? Amen. Maibog na ta sa pagdaig sa Dios, sa pagbasa, maibog na ta kanamo testimony, no? Excited na ta mo testimony. Anya naa na tay connection sa Dios. Kana bitang bata na natay connection. Unya pagkabatanon, unsa may makita natos pagkabatanon? Magbansay-bansay. Wa magilaing kana bitawng gipakita sa Biblia unsay gikinahanglang buhaton sa pagkabatanon, bansayo nato ang ato ang kinabuhi para mahimo tang ginikanan.
Ang problema sa physical, arita sa physical, daghang mga batanon karon nga mokalit rag ginikanan nga walay preparasyon. Way nakatunan. Diba daghang kay mga batanon karon nga mokalit rag ginikanan sa physical ba? Mga anak ra kalit. Unya walay nakatunan. Mao na nga ibin gani inig kasal mga kaigsuonan. Wa gyapon nakatunan kay walay seminar. Dapat inikasal, seminaron pa na. Di ba no? Usa pa. Nya pisa-pisahon pa na siya. Pangutanon pa na. Unya napay mga family planning, di ba? Seminaron ka sa asa nila seminaron? Ha? Oh, popcorn. Oh, unya gawas ana mapapare, ma DILG or kaha pastor ang mo kasal, si manaron pagyud po ka. Usaon pag dumala ang pamilya, pero ang problema daghan kaayo nga ginikanan nga wa gani kaagig seminar. Kay ngano man nahimo mang ginikanan kalit. Muna nga ug naa gani mga problema, mangbuto na. Buto-buto. Maglinabay. Muna nga diri sa atong pagkabatan-on. Bansayo na to atong kaugalingon. Ay atong hinumduman ha. Kung ginikanan na ta, wala tay laing tutukan. Pagtuo, paglaom, paghigugma. Paglaom, pagtuo, paglaom, paghigugma or gugma. Unsa giingon? Sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13, kining tulo kinahanglan magpabilin. Pagtuo, paglaom o gugma. Kinahanglan magpabilin na. Dapat kini mauni ato ang bansayon. Unsaon aron ang atong pagtuo malig-on. Unsaon aron pagtuo nato mahimong buhi. Kay sa Biblia man gud daghan kaayong mga gidiscuss diha nga kun ang imong pagtuo walay buhat, patay. Nagtuo ka ni Jesus pero wala ka mosunod ni Jesus. Nagtuo ka ni Jesus, wa gani kay kalibutan sa pagtulonan ni Jesus. Patay ang imong pagtuo according ni Santiago. Ingon sa Santiago, pakita ko sa imong pagtuo nga way buhat. Kay pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo nga dunay buhat. Inani ni siya, patay ang pagtuo kung dunay buhat. Yes, siguro moingon ka nga, nagtuo man ko Ginoo. Tinuod ba ka nga nahigugma sa Ginoo? Unsaon nimo pag-ingon nga nahigugma ta sa Dios? Unsa giingon sa Biblia? Unsaon pag siguro nato nga nahigugma ta sa Dios? Ingon si Jesus sa Juan kapitulo 14:15. Basa ha. Juan 14 bersikulo 15. Unsaon nato pag-ingon nga nahigugma ta sa Dios? Unsaon nato pagpamatuod? Wow. Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ako mga sugo. Unsay sugo ni Jesus? Una sa tanan, unsa may sugo ni Jesus? Before ta gisugo nga higugma ang imong isig ka magtuto, higugma ang imong isig ka tao. Ang una yung sugo mga kaigsunan, kinahanglan mahimo kang tinun-an. Kinahanglan bautismohan gyud ka. Amen. Muna nga kitang tanan diri kasagaran na bautismohan na. Pero katong wala pa'y bautismo, mas maayo magpabautismo. Nya, before ka bautismohan, kinahanglan kang pasabton nganong kinahanglan kang bautismohan. Munang napay lecture nga gikan gyud sa Biblia. Unsa man kaning imuhang bautismo, unsa man ni napugos ra ka or unsa man kanang na may kasinagod ka na nasuid-suid lang ba? Kinahanglan makabalo ka nganong kinahanglan kang bautismohan. Una sa tanan, nganong kinahanglan tang bautismohan aron mahimo tang estudyante ni Jesus. Aron mahimo tang tinun-an ni Jesus. Unya, human ta bautismohan, magkat-on na ta sa pulong sa Dios. Amen? Magkat-on na ta. Now, kining tanan gikan sa pagkatao, pagkabata, pagkabatanon, dayong pagkaginikanan, hinumdumi wa tay laing gikinahanglan ang pulong sa Dios. Ang word ni Jesus. Amen? Nya responsibilidad nato mga kaigsunan ang pagkat-on. Daghang kaitang kat-unan pero usa sa gikinahanglan natong kat-unan
kaning akong gisulat diri, kining letter P. Pagtuo, paglaom, paghigugma. Kanang pagtuo, grabe na siya ka importante. Kanang paglaom, grabe na siya ka importante. Kanang paghigugma, grabe na siya ka importante. Sa munay ato ang bansayon sa atong ginabuhi. Like pagtuo, diri sa ato ang pagkatao, pagkabata, pagkabatanon, pagkaginikanan, kinahanglan, i-master nato ning pulong pagtuo. Kinahanglan atong pagtuo gikan gyud sa pulong sa Dios. Kinahanglan ang atong pagtuo dili gikan sa kana bitawng giingon ni Apostol Paul nga tinumo-tumo nga sugilanon. Kanang ginama-gama. Kay kung ginama-gama nga mga sugilanon, mga mensahe nga dili gyud gikan sa pulong sa Dios, wa gyud tay madawat ana. Wa gyud tay maani ana, walay mahitabo sa tong kinabuhi. Ang problema, daghang kay mga simbahan nga nagwali tinumo-tumo. Tama ba? Na mga simbahan, mubasa mo ingon nga, okay, kani ang ebanghelyo ni Pablo, papapapap, nabasa. Then i-discuss, katong si Pacquiao, grabe ka ito. Pacquiao may hisgutan? No? Mauna nga, sa atong pagpangalagad, sa atong pagsimba, inay mo tapad responsibilidad na nimo ang pagpatudlos pulong sa Ginoo. Magpatudlo ta unsaon pag tuog yun sa Dios. Unsaon aron na atay paglaom, unsaon aron na natay paghigugma. Amen ba? Amen. Unya, unsay giingon sa unang Pedro kapitulo 1 sugod og 12. Okay. Unang Pedro kapitulo 1 versikulo 12 man siguro. Ah, 13. Udang kamo o utang gayud ang inyong paglaom diha sa grasya nga gihatag kaniyo sa panahon nga magbayad. Okay, busa andama ang inyong salabutan. Pag maugdang kamo, og ibutang gayod ang inyong paglaom diha sa grasya nga gihatag kaninyo sa panahon nga gipadayag si Kristo Jesus, si Hesus Kristo. Pag masinugtanon kamo sa Dios, ayaw ninyo paipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Pag kinabuhi noon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nagingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Kung gitawag ninyo ang Amahan, ang Dios nga walay pinalabi, iyang paghukom sa tanang mga tao sumala sa ilang binuhatan, tahura gayud ninyo siya sa tibok ninyong kinabuhi. Ang tanan mayong tibok kinabuhi. Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi. Ingon nga inyong nasunod sa inyong pangakatigulangan dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi ug bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero nga walay buling ug mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan, gipadayag siya iniining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya nagtuo kamo sa Dios nga mao nagbanhaw og nagpasidungog kaniya. Busa ang inyong pagtuo og paglaom anaa sa Dios. Kinahanglan atong pagtuo og ang ato ang paglaom naa agad sa Ginoo. Dili kay ang atong paglaom naa sa salapi. Daghang nga mga tao moingon nga naalang unta ko'y kwarta, okay na. Ug na po'y kwarta, may tagdako-dako ni. Di ba no? Mangandoy og 1,000. Mangandoy na pog 5,000. O niya, na po'y 5,000, mangandoy na pog 10,000. Muna nga bisag maangkon ang kalibutan, ingo si Jesus, wala gyapoy ayo ang tao. Bisag maangkon pa ang kalibutan. Apan mawad-an kag kinabuhi. Wala kay Kristo, wa kay pulong sa Ginoo, wa gyapoy kapuslanan. Muna nga ang diha mga kaigsunan, una sa tanan sa labutan ang gikinahanglan. Kanang panabot nato ba? Kinahanglan makasabot ta. Ang tawo nga nakasabot una sa tanan, ready ang iyang idudungog. Amen ba? Ready
kanunay atong idudungog sa pagpaminaw sa Dios. Ang problema kanang usas ako ang nasabtan, no? Kanang dili ta kay kagamit sa ato ang igdudungog una sa tanan kung kana bitang naakas kaguol or kaha naakas kasuko. Usa sa pinaka kanang kontra or kanang hinungdan nganong dili nato magamit kining atong igdudungog kabalo ba unsa? Garbo. Pag tao nagani nga naay garbo, dili gyud na makagamit sa iyang panabot. Muna niingon si Solomon, si Solomon, ayaw tambagi ang taong garboso. Kay kung imong tambagan, kasilagan ka lang. Naaman siguro na sa Mateo, panultihon, 9:8, palihog ko no, 9:8 ba? Kuha ko no, tanawa. Ayaw badunga ang taong garbo. Kasilakan sa langya. Apan kung imong badungon ang maalangot ahurong sa niya. Okay. Usa sa kana bitawng usa sa mga babag aron ang tao kanang dili sa kagamit sa iyang salabutan kanang dunay garbo. Okay. Inani ni siya. Unsa na oras sa? Okay. Sa pamilya dapat naagyo kay pagtuo, na kay paglaom, na kay gugma. Ang pamilya naagyo nay mama, papa, anak. Sa pamilya mga kigsuna naagyo ng papa o mama. Naagyo nay mga anak. Hinumdumi pag ang mama dunay garbo, dili yun na kantigong maminaw sa papa. Labaw na nga dili po na maminaw unsay gikinahanglan sa mga anak. Kung ang papa na sad naay garbo, di yun na maminaw sa iyang asawa. Di po na maminaw siyang anak. Kay ngano man, hinumdumi ang tao nga naay garbo, dili yun na preparado ang ilang una-una. Unya kabalo ba mo sa taong naay garbo? Kanunay rice yay sakto. Amen ba? Muna nga sa atong kinabuhi ang number 1 nga likayan nato kanang garbo nga kasing-kasing. Inay mong tapad ayaw gyud pagbaton og garbo nga kasing-kasing. Nah. Maura nay usag yun nga kinahanglan natong likayan. Kay di ta ka paubos, di ta ka pa ilob, unya dili nato maandam ang atong salabutan. Hinumdumi katong giingon ni Pedro. Unsay giingon ni Pedro? Sa unang Pedro sa kapitulo 1 bersikulo 13. Unsay giingon diha? Salabutan. Para maandam ang atong salabutan, inay mong tapad, ayaw gyud tuguti nga magbaton ka garbo. Ang atong katunan, pailob, paubos. Kunya ingon ang Biblia, ipakamaayo ang uban, ayaw ang imong kaugalingon. Usas mga problema gyud sa pamilya kon ang usa dunay garbo. Kay di man na sila magpaminaway, magbungol na sila. Talikdanay na. Kay ang ilangon ahuna ana, pareho man silang sakto. Ako sakto. Ako'y pinakamaayo. Nya mawa ning pagtuo, paglaom mo gugma. Muna nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, likayan gyud nato ang garbo. Unya usag gyud sa pinakalisod kanang garbo kabalo mo unsa? Wa kay panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kay ang taong dunay garbo, kanunay ra nang sakto. Dili na siya preparado ang iyang salabutan, dili na siya willing maminaw, dili na siya willing makakaton. Muna ina imong tapad, bless kay ka kay wa kay garbo. Kay kung naa ba tay garbo mo, naman ta nga tudlo-tudlo ra na diha. Ayan no. Kay mga taong naay garbo,
Sige ra nagpanaway. Sige ra nagpanaway. Sige ra nagpanghilabot. Nya ang pamilya na gubot. Kaya nga naman, maunay mga taong di yun na sila muswag. Di yun na muswag. Amen? Muna nga, bless kayo ta nga nataw ta pag-usab. Ang nataw pag-usab kabalo mo unsa nakabaton tag kinaiya ni Jesus. Kilas. Diha sa Galacia kapitulo 3:27. Palihog basa, last na siya. Kay perti na yung inita, uga na gyud kayo. Oh. Sige. Unsa na diha? Galacia kapitulo 3. Ang gisundan sa Galacia, Corinto. Ang nagsunod sa Galacia, Episo. 3:27. Sugdag 26. Ang tod 27. Pinagi sa pagtuo nahimong mga anak sa Dios sa pag-iusa ninyo kang Kristo Jesus. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Pangutana, unsa may gipakita nga kinaiya ni Kristo? Unsa may gipakita nga kinaiya ni Kristo nga mao si Jesus? Nga angay natong maambitan ba? Kay ingon madiha, bisan kinsa gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, bisan kinsa kanong nahiusa kang Kristo, nakabaton or nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Unsa may kinaiya ni Kristo nga gipakita niya? Pagka mapaubsanon, pagka mapailobon. Kabalo mo, gisagpa na siya. Giludan na siya. Gibugal-bugalan na siya. Pero niyon pag siya nga, Lord pasaylo ah. Pero kita, makadungog ra ganit ang istorya, may ragmamatay. Yaman no? Kanus aman mamatay. Nyasa man ang kinaiya ni Kristo ana. Muna nga ato nang i-practice. Ato nang i-practice ha, ang kanang kinaiya ni Kristo. Inay mong tapad, ayaw kong kalimot nga. Nakabaton na ka, nakaambit na ka. Amen? Pabilin tang mapaubsanon o sa giingon ni Jesus, paubos kay ikaw ipataas. Ayaw pagpataas ka ikaw ipaubos. Diba no? Muna nga, sawayon man ka, sawayon man ta, dauton man ka, libakon man ta, Lord pasaylo sila. Amen? Nya ayaw pod paminaw, naaga ni libak, imo pong adtoon, usab tutunood og libak wa. Damo rinuong kang masakitan, tinuod lagi. Ay, wagi ayo. Muna niingon si David, bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa dautan. Kay ang mga taong dautan, tambag-tambag, puro ra gyud na daot. Mao ganin nang ipalapos usa. Naanatay ng katunan no? Nga sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na way lain atong gikinahanglan pulong sa Dios. Inay mo tapad pulong sa Ginoo. Nindog ta, ato ta sa pagtindog ni atong ipatas atong nga kamot. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami. Nga imo kami gipahinumduman sa angay namong buhaton og angay namong tipigan. Og salamat Lord nga kaming tanan nakabaton og kinaiya nga gikan kanimo, kinaiyang mapaubsanon, kinaiya nga mapailobon. Nga imong gipakita o Dios ang imuhang kinatibuk-ang kinaiya. Nga bisan kon gibugal-bugalan, gisampalong, giludan, gilibak, gidaot, apan padayon kang nagpaubos, nagpailob ug imong gipangayo ang kapasayloan. Sama usab sa among kinabuhi Ginoo, ang amo ang pangandoy tinguha nga kami mahisama kanimo. Bless Ginoo ako makigsunan nga ang tanang mga inahan, tanang amahan, tanang mga anak, mga ginikanan nga niya karon mahimong maayong ehemplo, mahimong maayong panig-ingnan sa among isig ka magtotoo. I-bless kami Ginoo nga mahimo kaming panalangin sa uban sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Pahibalo. Amen. Manglingkod ta sa makadiyot mga igsuon ko sa Ginoo. Na-bless ba ang tanan sa mga mensahe sa Ginoo nga gipaabot karon? Ang tanang bless mo ingong amen. Amen. Hallelujah. So ato tas mga schedule mga igsuon ko sa Ginoo.
kanang sa gihapon ay pag Sabado wala to naka-practice kay nangayas pod niya. Pero pagkagabi nag-practice si Yancy og si ay lame. Nya si usam to imo ha. Sa gitara ka. Padayon ra gyud. Nya kuan. Arita sa mo hatag og testimony. Okay na ka? Ha? Palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi ni Sis Lisa. Siya ang muhatag og kadaugan sunod Domingo. Niya ang muhalad awit kay akong ihatag sa mga kalalakinan. Okay ba mo? Pastor, kamo ang kanang special number. So manunga kita mga kalalakinan kay inyo ang panahon karong Domingo. Nya pwede ra gid mo sayo mo kay maka-practice mo sa iyong kantahon. Na wala pa alas 10 para maka-practice po mo sa inyong kantahon. Nya more man siguro. Maora. Yatag na ko ang closing. Ang presider kay si Kuan. Yan si Faith. Ang closing prayer kay Pastor Gideon. Kung gihangyo matagusan, no, minindog ta pag-usab, ani ato ipata sa tumakamot, di magpasalamat ta sa Dios. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom ni kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo sa kadaugan nga imong gihatag kanamo. Nagmalampuson kami sa among paghalad, pagsimba kanimo tungod sa imong pagkamaayo. Malampuson og nabatunan usab namo ang panalangin spiritual, even Lord sa physical, financial, emotional. Imong giayo ang tanan og imo kami gihanay, giandam diha sa mga panalangin nga imong giandam alang kanamo niining simana Ginoo nga imong gidugang sa mga kinabuhi. Bless Ginoo ko magigsunan nga mamauli nga malipayon bitbit balon ang imong mga pulong uban ang imong gahom nga mao'y magapamuhat sa matag usa nga mahimo kaming panalangin sa matag pamilya Pinoy-anan din kami imong gibutang. I declare blessing right now ingon man sa akong mga kigsunan nga naa karon sa gawas sa nasod sa tanan Ginoo sa Luzon, Visayas, Mindanao sa ilang mga Pinoy-anan i-bless Ginoo ako mga kigsunan nga nagsunod ug nakigduyog nakiguban sa among pagsimba kanimo. Madawat og mabatunan usab nila ang pinasing pabor panalangin gikan kanimo nga among naangkog nadabatunan sa among panag-uban diha sa imong ngalan. I declare blessing right now. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus ug gugma sa Dios Amahan sa paghiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus Amahan. Salamat sa imong pagatiman. In Jesus name, amen. Mayong oto and God bless. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo, lamano sa kalipay diha sa God bless.